Sabi nagreklamo sa barangay guys kay daghan na kayong solar ang nangawala diri sa may sementeryo. Uso na kayong kawat og solar diri guys. So atong panidan guys kay sagaran diri mutungas mga kabatan-unan guys nga walay lingaw ba. Kay daghan magumopalit ng mga solar guys. Nang pangawaton lang sa sementeryo ila pong pambaligya. Daghan na kayong reklamo ang abot dito sa barangay guys kay grabe nang kinawatay og solar diri. So atong panidaan guys kay sagaran na sila mo tirada diri guys, gabing dako. Nya say pud guys kanang maudto ng mga lona mingaw na sama karong orasa. So panidaan na to guys kay naari diri repita ng mga bata tago-tago ba. Mahalin na nila ang solar guys, palit na po na ilag nun, maghubog na sila sa sementeryo. Nagdaldala pag mga speaker. Nidaan na to guys, ibisig na alang grupo diri. Ito'y kamot guys, gimaw. Babay-babay pa. Siguro mauning makawatan guys ba. Mauning grupo ang makawatag solar babay-babay pang kamot Babay-babay day ka be, karon ka. Mauning mga grupo guys, so ato siyang panitan, babay-babay pang kamot Ikaw day ha, kawatag solar! Tanawa ba? Nangawat ba? Uy, nag-unsa na siya guys. Kamulay dyan na guys, nag-unsa na siya, nangawat ba na siya o nag-unsa? Comment lang mo guys.